katapusan sa kapanahunan, gipakita sa anghel kang Juan unsa ang mahitabo dinhi sa atong kalibutan. So atong basahon sa Revelation chapter 20 verse 11 to 12. Hallelujah, thank you Jesus. Hallelujah. Basahan na to. Revelation or Pinadayag chapter 20 verse 11 to 12. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Unya nakita nako ang usa ka dakong trono nga puti ug ang naglingkod niini gikan sa iyang atubangan mipahawa ang yuta ug ang langit ug walay dapit nga makaplagan alang kanila. Og nakita nako ang mga nangamatay nga dagko ug manggagmay nga nagtindog sa atubangan sa trono ug dihay mga basahon nga gibukhad, may laing basahon usab nga gibukhad nga mao ang basahon sa kinabuhi ug ang nangamatay gipanghukman pinasikad sa nasulat niha sa mga basahon sumala sa ilang mga binuhatan. So mao kana ang mahitabo sa katapusan sa kapanahunan. So ang nangamatay hukman usab. So kita mga matay is ang atong soul is tuwa sa Hades. So ang atong espiritu is moderecho dito sa langit, but ang atong soul dito sa Hades. Og ang katapusan sa kapanahunan, ang mga patay una mo bangon o sila hukman usab. So mao kana ang mahitabo sa katapusan. Hallelujah, thank you Jesus. So padayono nato, hallelujah. Ug ang dagat mitugyan sa mga nangamatay nga diha niini ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga nangamatay nga diha kanila ug ang tanan gipanghukman sumala sa ilang binuhatan. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo ug si bisan kinsa nga wala makaplagi sa nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So mao kana ang katapusan sa kapanahunan. Hallelujah, thank you Jesus. So asa kita paingon sa katapusan sa kapanahunan, hukman kita o depende kini sa atong binuhatan. So bisan ang mga patay man o mga buhi, itambog dito sa linaw nga kalayo kung kini wala nakasunod sa kang Kristo Jesus o wala sila nasulat dito sa basahon sa kinabuhi.